Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay suko. Ang mga tangugang hamong kalapasan, intaon papas sa hukayaw, inumdumi. Walay suko. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsoon uban sa mga tagsatagsa kakatuyuan ning Santos nga misa, at usab kining halad ning misa, pagpasalamat sa Dios nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, sa mga grasya nga nadawat o naghandom usab sa kalag nila ni Sanjo Generoso, William, Maria, Marcos, Jesus, Felix, Danilo, Flavia, Anastasia, sa mga kalag sa purgatorio, labi na itong wala na naghandom kanila, naghalad Victoria Villandresan family. Og niniyosab nga Santos nga misa, atusang hinumduman, ilabi na kadtong mga tao nga atong ipasaligan, nga atong ilakip sa atong mga pag-ampo, o ato usab ihalading misa alang sa atong pagkakabig sa atong tagsatag sa kakaugalingon balik ngadto sa Dios. O garon man dam kita pagsaulog ning Santos nga misa, ato ang basulan ang atong mga sala, atong pangayuon ang kaluoy o pasaylo sa Ginoo. Kami nakasala kanimo, ug nakalapas sa imong kahayo, Ginoo, kaloy kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanay, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita.
Ginoo, itugot ka namo nga ang mga panabang alang sa pakigbisog nga Kristohanon magsugod pinaagi sa santos nga pagpuasa. Aron kami nga makigasdang batok sa mga kaaway nga espirituhanon, malig-on pinaagi sa pagpugong sa among kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nag-ingon ang Ginoo, apan bisan karon pag hinursol kamo sa kinasing-kasing ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong biste. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluloyon siya kaayo, mapailubon og matinumanon sa saad. Andam siya sa pagpasaylo ug dili sa pagsilot. Basin pagmaluoy siya kanato og panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo ug bino kita nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trompeta sa bukid sa Sion. Suguang katawhan sa pagpuasa. Tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila ug andama sa usa kabalaang panagtigom. Iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang bago pang gikasal, kinahanglang muapil sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo, sa tunga-tunga sa pultahan o sa halaran sa templo, kinahanglang maghilak o magampo. Ginoo, kaluy in taon ang katawhan mo. Ayaw itugot nga kami tamayon o biay-biayon sa ubang mga nasod o ingnon. Hay naman ang inyong Diyos. Unya gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta og naluoy sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, O Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat ug dautan sa imong atubangan. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala
usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi ka nako o Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, baguha sulod ka nako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan, ug ayaw ko hagikan ka nako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi ka nako ang mauyunong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyang sa imong pagdaig. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ania kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayod ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Naghakan kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunain, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung igno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugero sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kun ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabus, himoa kini sa ganti nga
sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himoa kini sa tago, o ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung mag-ampo ka, ayaw panikingon sa mga tigpakaaron ignon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kun mag-ampo ka sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan o pag-ampo sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ignon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayod sa nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kun magpuasa ka, panghilamos ug panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod, maayong hapon kaninyong tanan. Mga igsuon, karong adlaw maoy unang adlaw sa atong pagsulod sa Kwaresma or Lenten season. Sugdan diha sa pagpamadlis o mga abo diha sa atong mga agdang. Ug niining atong paghimo sa maong seremonyas, dunay duha ka formula nga gamiton inigbadlis sa mga sa pari o sa leminister o sa atong kanang seminarista. Ang formula una kanang paghinulsol ug tuo sa Ebanghelyo. Ang ikaduha ang pagpahinumdum sa pag-ingon nga hinumdumi tao sa abog ikaw gikan ug sa abog ikaw mo pauli. Kining paghinulsol ug tuo sa Ebanghelyo, mao man kini hagit nga diin kita nga ang pagbasa diha sa mga balaang kasulatan, ilabi na sa maayong balita, maoy magiya ug moablita sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, mao kini magiya kanato padulong sa pagbag-o o pagkausab sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kanawang moablita sa kaugalingon. Kung mubasa ta sa balaang kasulatan, ilabi na sa Ebanghelyo, daghan kayong mga bersikulo niya na nga daghang mga muingon nga natandog yug ko. Pero dili lagi na kutubra sa pagkatandog, kundi usab pagdala o kabaguan diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ug ang kini sang pag-ingon nga hinumdumi tawo sa abog ikaw gikan ug sa abog ikaw mo pauli. Pagpahinumdum sa ni sa matag usa kanato nga diin naabuta ni ining kalibutana nga walay dala, mubiya sadta ni ining kalibutana nga wala gayoy dala. Nataw ta ni ining kalibutana nga diin sa abog kita gikan o gihulma o unya mubalik gayud kita diin kita padulong
Og ang pagpahinumdum niini mao nga bisag unsay atong nahuptan karon, dili gyud ni angayan nato nga ikapasigarbo. Kay kini inigbiya nato wala gyud tay madala. Kana bitang anhata sa minteryo, inig habwao na ang kanang mga gipanglubong sulod sa hataas nga panahon, inig habwa. Di na gyud ta kakita o di na gyud nato maklaro nga kini siya nagdala pa ni siya og kanang unsa ni siya kadapag malita o nagdala pag unsa, wala na gyud. Gani bisan ang iyang gisuot kining madugta. Mao na nga balikon ako, wala gyud tay angayan nga ikapanghambog. Kay bisag kinsa o bisag unsa pata, inig abot sa panahon, mubalik gyud ta diin kita gikan. Mao na nga niining atong pagsaulog sa Kwaresma, nining Miyerkules sa Badlis. Naa sa tay daghan nga mga kanabang buluhaton nga angayan natong buhaton. Ug kini usahay ang ato dayong huna-hunaon ang kining dili pagkaon. Di ba? Pagpugong. Tingali wala na challenge gani kining pagpuasa in terms lang og pagkaon. Nganuman, daghan man nato nga nagdiet-diet. No, kung sa pagkaon lay basihan, mura dili na kayo challenging. Ang uban gani nga ulcer na lang og dinayet. Nabitay uban ning ingon nga, padre kanang nagkuan kuron, nagdiet kuron. Unya ang ako ding itubag, wa lagi mo epekto. No? Kung kana lang tingaling paghunahuna nga pagpugong sa pagkaon, fasting, dili kayo challenging. Kung kana sa pag-ingon kana yung pagpugong sa kaugalingon, pagpuasa, mao man kani pag-control sa atong tagsa-tag sa kakaugalingon. Pananglitan, ikaw nga yaw-yawan kaayo, pagpugong na sa imong kaugalingon, ay nasigig pang yaw-yaw diya, pamalandong. Ikaw nga libakira kay o libakiro kay dako, hala pugni na imong kaugalingon. Ayaw na sigig pamantay, kay usahay magsigi kag pamantay ug sige kag panglibak, wan ka kabantay nga angay sa di kang libakon. No, ya kini bang mga libakira-libakiro masuko og libakon. Mahadlok masuko mang maunhan. Munang pagpugong sa kaugalingon. Kung ikaw mapahitason kaayo nga maghuna-huna nga ikaw ra gyud ang maayo. Hala, paghuna-huna sad nga dili ra gyud ikaw ray maayo. Tingali naghuna-huna ra kag ikaray maayo sa imura ng huna-huna dili sa tinuod nimo nga kapasidad. Pagpugong sa kaugalingon. Mga anak usab nga kusog kay mutubag-tubag sa ginikanan. Hala, pagpugong sad sa kaugalingon. Kamong dili mutuo sa inyong mga ginikanan kay usahay palabihon ninyo ang inyong mga barkada kaysa inyong pamilya. Kabahin na pagpugong sa inyong kaugalingon, unaha ang inyong pamilya, dili ang barkada. Ug daghan pang tingali mga igsuon nga pwede sa giingon pang duwabul kaayo nga mabuhat man nato kay duwabul kaayo diha niining atong pagsaulog sa kanang Kwaresma. Ug ang kining pagpugong sa pagkaon, sa ako nang giingon usara ni sa mga pamaagi, mao man nga ang pagpugong sa pagkaon nindot kaayo nga dili lang ni nato buhaton para lang sa atong kaugalingon. Kana bang magpugong ta sa kaugalingon sama sad nga magpugong ka sa imong pagayaw-yawan alang sa kaayuhan sa uban, magpugong ka sa imong pagalibakiro ug libakira alang sa kaayuhan sa uban. So sama usab ni pagpugong sa atong kaugalingon alang sad sa kaayuhan sa uban. Pananglitan, kita nga naanad og hab-hab o kana gyung kaon to the max gid ba?
Kaya nga itong pag-ampo, mingon ta nga Ginoo, kining akong kaon, timo, plato, puno. No? Nya kana dili na kay nimo punon. Ug unya dili sila mingon nga ang katunga kay imo lang i-save para ang katunga mo imong kaunon inig panihapon. Kana kung maunang pamaagiha sa kanang fasting nato, pagpugong sa pagkaon niya, di ang katunga ray imong kanon ni kaudto kay inig ang katunga inig kahapon. Wrong spelling na. Pugna na to ang atong kaugalingon tungod kay unsay bunga sa atong pagpugong sa atong kaugalingon atong mapaambit ngadto sa uban. Sa didto pa ko sa Lawaan, Danau, dunay gihimo na mo nga pagsugod gyud sa Miyerkules sa Badlis. Among gi-challenge ang mga estudyante nga diin kanabang paghimo og jutay nga sakripisyo alang sa kaayuhan sa uban. Ug mao to nga among gikuha nga maghimog alkansiya. Unya ibutang sa altar, nya inigday niyang adtog eskwela, iyang sudlan. Unya inig Domingo sa kanang Easter Sunday ihalad. Mao to nga daghan kay mga bata ang nagbuhat niya na. Ug unya ang unsay maabot ang katunga among gihapakto sa project kay nag-ilis mami atog-atog. Unya ang katunga amo sang gihimo og kanang feeding ngadto sa mga kabataan usab. Ug nalingaw ko kay dihay usa ka bata mo'y unang dagdagan dayon sa kanang pag Domingo. Wa pa magsugod ang misa. Nagdagan na giatangan ko. Gitunulan ko kanang 500 ml nga bottled water ug iya puno kay sa tagpiso ug iya din gignan ko, imuha na nao. Ningon ko unsa o man nako? Ikay bahala. Then inko ihalad lang na sa misa. Mingon sabi, ako namang gigunitan. Inko ihalad lang ni sa misa. Ingon po siya, ang bibi. No, di ba gilabnihan ra pug ko? So, pero nindot kay mga igsoon himong practice sa maong bata. Ug gani dihay pagasunod ng Semana Santa, wala na nato namuhimo atong maong programa, pero ang maong bata nagpabilin sa pagbuhat niya na sakripisyo alang sa kaayuhan sa uban. Ug pananglitan sad kanabang pagpugong sa kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban. Pananglitan ikaw nga kusog kay manigerilyo. Mahal ra ba ron si gerilyo? Pwede gina nga mo sakripisyo ka pananglitan makahurot kag napu ka steak kada adlaw. Himuon na lang nan imong 8. Unya ang duha imong isakripisyo, imo bang itabang ngadto sa uban. Mao man gani kami nagsabot may mga kining kuyog-kuyog na mo diya sa kumbinto nga sugod karong adlaw hangtod sa Paskos pagkabanhaw din ami mo inom sa Great Horse. Din naka-deliver si Ma'am Rosie na mo. So nga naman, pagpugong sa kaugalingon, nga na bunga man sa di among pamalandong. Kay samtang sang naghimo ta sa kining ato ganing gasa sa gugma, ngadto sa mga nagkalain-lain nga mga barangay, amo sang nakita nga naay daghang nga mga kaigsuonan nato in town nga naglisod ug ang ila sang balay in town gani dihay usa ka nakita namo nga gamay kayong balay in town nga naay daghang mga anak ni tabil-tabila nagsako ba. Nakapangutana in town ko sa kanang bana, unsaon man ninyo pagkatulog? Ug miingon pud ang bana, piyungon ang mata, Father. Bright sa tusyada. No, mao na nga. Pero magkita ba nga, maglisod. Mao na nga, nagsabot mi nga, mao ni nga, himo ta sa nining maong pagpugong sa kaugalingon, unya unsay bunga ni ini,
kuyog sa mao ni programa sa Caritas sa atong parokya ang pagtabang ni adtong atong mga kaigsuunan nga nanginahanglan diha sa ato ang katilingban. Of course kitang tanan tingali nanginahanglan, pero naapay mas labaw pa nga nanginahanglan. Ug kini atong buhaton dili aron pagpasigarbo. Kaysa ato rabang ebanghelyo, si Jesus miingon ra ba, kung magbuhat mo sa tulumanon sa reliyon, buhata kini. Dili aron pagpanghambog, buhata gani, nga bisan ang pinakasuod nimo nga higala, dili masayod. Pero lisod naman kaini nga kanang pinakasuod nga higala nga dili masayod. Kaya nga naman, bisan tingali ikaw gani nga dili ka ma-picture, na naman mo picture, nga i-post man sa Facebook. No? Di ba? Tingali makaingon ta, kana di pa di sayop na, ang gusto sad mo, go biyanta ni ini, nga mao nga, buhata kini, aron, kana ba nga bisan sa pinakasuod mo nga higala, dili masayod. Unsa may gusto day sa Dios, nga ang pagbuhat nato nining mga maayong buhat, pagtabang ngadto sa mga nanginahanglan, buhaton ni nato, dili aron pagpasigarbo. Dili lang aron pagpasigarbo nga, padaghan na ibag ning likes, kundili buhaton kini nato sa kinasing-kasing gayod. Tingali mo posta sa Facebook, masayod ang tibuok kalibutan sa atong gibuhat. Pero dili na ang atong hunahuna, dili na aron pagpasigarbo. Pagkanindot unta nga ang atong pagbuhat nini kinasing-kasing gayod. Unya ma-post man diha sa social media, wa di ta ngayang maguol. Tingali sa atong pagpost yan na kuan sa ta makapahigmatata ngadto sa uban sa pagtabang. Pero pagbantay lang kay tingalig maguol ka kung way mo likes. Tingalig maguol ka nga walay mo comment. Sa ako nang giingon naa na diha kung maguol na gani ka human mo post magsige na kagbantay sa imong wall man na no. Sa kanang social media maguul ka, gamay ra ning post, pila na kaadlaw, pila na book ning views, maguul ka, ay wrong spelling ta na, balik lang taw sa imong kaugalingon. O si saha pagbalik imong kaugalingon, pangutan nganong ako man tong gibuhat, tong mga maong mangayong buhat. Aron ba, ang atong tagsatagsa kakaugalingon, mahibalik gayod, ngadto sa kabubuton sa Dios. O sa atong paghimo niini, labing siguro, kini maghatag og himaya sa Dios. Amen. Palihog manindog kung ato karon himuon ang seremonya sa pagpamadlis. Mga igsoon, magampo kita sa Dios Amahan, aron kining abo nga ibadlis kanato agig ilhanan sa atong pagbasol. Panalanginan unta niya sa kabuhong sa iyang mga grasya. Magampo kita. O Diyos, nagtinguha ikaw nga makabig ang mga makasasala ug dili nga mamatay siya. Dungga kining among mga pag-ampo, panalangini tungod sa imong gugma kining mga abo nga ibadlis kanamo. Nag-ila kami nga kami abog ug sa abog kami mubalik. Pinaagi sa maong kasibot sa mga buhat sa Kwaresma, makakabuot unta kami sa pasaylo sa among mga sala, ug makabag-o sa among kinabuhi, sumala sa gilarawan sa imong anak nga nabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo.
Nagsugod na ang pagpinitensya sa Kwaresma. Ang gipanalanginang abo mo'y ilanan nga hapit na nato sa pagtubag sa Dios ang tawag kanato sa pagbalik ngadto kaniya sa tibuok natong kasing-kasing. At ubangan samahan dado nato ang atong mga tinguha alang sa kabaghuan. Moingon kita, Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Amahan. Nga sa atong pagsulod niining panahon sa Kwaresma, kita isip simbahan, makigiusa kang Kristo, diha sa iyang buhat sa pagsakripisyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga disiplinahon nato ang atong kaugalingon, pinaagi sa pagpuasa o sa paglimod sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Nga dili unta kita magpakabutabungol sa mga panginahanglan sa mga kabus, pinaagi sa atong praktikal nga paghatag og limos og sa konkretong kamanggihatagon, magampo kita sa Ginoo. Nga makita kita sa sakramento sa pagkigiuli, ilabi na sulod niining panahon sa grasya ug kabag-uwan, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumo, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga magpakita kitag espesyal nga pag-amuma alang sa mga masakiton ug sila nga gibiyaan ug gipasagdan sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Kining tanan among gipangayo kanimo Amahan, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Manglingkod. Sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panog nga abot sa yuta, o ginaman sa kamot sa mga mahimo sila kalanon sa kalagalang kanahamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos sa Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako kang inyong sakripisyo. Dawaton sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami nining sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma. Naghangyo kami kanimo nga pinaagi sa mga buhat sa penitensya ug sa mga buhat sa kaluoy. Matabangan unta kami pagsukol sa mga tintal ug human mahinlui sa among mga sala. Maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon ug pagabanhaw ni Kristo imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo ato ang Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamo nga mga makasasala sa among pagkamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo mipikas mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa kundugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo magkagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Gamito nato ang mga pulong gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matumay na ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa amo ang mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami malaumon, pagbalik ni Hesus Kristo, amo ang manunubos. Kay imo man ang inarian ang daong panglimay, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inig suunay, panagdait maanaa kaninyo. Cordero sa Diyos, na nagawahagdan sa sala
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Pamulong lamang o mamayo ko. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, ang sakramento nga among nadawat, magtabang unta kanamo. Ang among mga pagpuasa, makapahimuot unta kanimo, ug magdala kanamo sa imong panalipod. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, amo ang Ginoo. Karon nga nagsugod na kita sa Kwaresma, akong pagpahinumdumha nga ang una, ang kanang sugo sa simbahan, ang dili pagkaon o karne sulod sa Miyerkules karong adlaw o sa mga Biyernes sulod sa Kwaresma. Unya, nindot kaayo tingali kamong mga naay restaurant, kung mahimo Biyernes ayaw mo paninda og mga karne o kan mga barbecuehan ay mo paninda. Unya, kung pananglitan mingon niya, Padre, na may uban nga mukaon gyud. Sige, atong another option is pagbutang sa inyong karinderya o kanang barbecuehan ba nga karong adlaw Biyernes. Kay kiniribang usahing gutumon ta, makalimuta unsang adlaw. Ana ta makahinumdum ini kabusog. Ha? So mo na siya. Ikaduha sa akong giingon kaganina sa humili nga ang kinisang pagpugong sa atong kaugalingon niya something nga atong mabuhat ngadto sa ubahin. Muna nga sugod tingali karong adlaw, pwede nga magbutang ba mong alkansiya sa inyong altar o niya isip usa ka pamilya yung moihulganan sa iyong sakripisyo o niya ini ka Miyerkules o ini ka Domingo de Gracia or kanang Easter Sunday atong ihalad, no, kanang ihalad nato nganhi o niya dayon ipuhon din na sa ato ang grupo sa Caritas o niya kung pilay abot madako ug magamay mangita ta og mga tabanganan katong giingon na nako katong ang mga minister puryabuyag magsige man sila pangadto og mga baryo sa magkiispi ug mga uban pa unya na sila makit-an nga tabanganan mo na nga tabangan nato kay maningkamot nga sa atong office sa Caritas dili lang na siya office kundili agianan gina sa buhat sa gugma o kaluoy sa atong parokya. Sumuna nga na mga fundraising activities para sa maong opisina aron makapadayon ta sa pagpasinati sa gugma ngadto sa atong mga kaigsunan nga nanginahanglan gagmayng sakripisyo ihulog sa alkansiya i-offer ini ka Pasko sa pagkabanhaw. Unya katapusan alang sa kana bang maka-follow ta o sa mga panghitabo sa atong archdiocese mostly nato if not all na namugitay mga Facebook, pwede gid mo maka-follow sa atong Facebook page sa atong parokya, the Roman Catholic Archdiocese of Cebu, no?
kanamo na siya nga amo na yung official Facebook page sa ato ang kining Archdiocese. Kaya ato na i-post ang mga activities aron makibaluta unsay mga activities ning journeying together sa towards padulong sa kanang 2034. Or pwede sad mo aron pirmitang makahibalo unsay mga pamalandong sa atong arsobispo, pwede mo follow pod sa iyang Facebook page nga Maymay sa Magbalantay. So mo nang atong official Facebook page sa ato ang arsobispo, Maymay sa Magbalantay. Unya katapusan na gini ang ato sang Archdiocese isip usa ka simbahan alang sa mga magpiesta, dili na ta mogamit og mga plastic nga mga banderitas. Ay lang na ipambitay ang mga plastic, total naglakaw-lakaw naman na sila. Ha? So, dili na mogamit og gidiscourage usab ang paggamit og mga bottled mineral water. Ngano man, kay ang paggamit niya na timan pananglitan, half lang ni ini mag-inom og mineral water, convenient na pag kay humani mag-inom pwede rin mo ilabay. Nya half ni ining nanimba ron, mulabay og bottled water pagkadaghang basura. No, nya mo na hinungdan nga makabara ato sang alagaan ang ato ang palibot, ang atong kalikasan, ha? Atong higugmaon aron sad ang kalikasan mohigugma usab kanato. Daghan kayong salamat, way sa payan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok niyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Na halada ang misa, dadon nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.